The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan kay paginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong ng tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Palingkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Now, sa maslandan sa dili pa kita magasugod sa atong tuon sa pulong sa Dios kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tagsa-tagsa kakalag. Let us examine our conscience kung apa ba kita'y mga salang nabuhat ng adlaw nga mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid. We have to flush them out. Isugid kining tanan nga mga salang nabuhat nato ngadto sa atubangan sa Dios kamahan. Directly and privately to God the Father only. 1 John 1:9 na kanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo din mong totoo ang imong buhaton mong paggamit niya ng imong kabubuton, the positive pole of your volition, by believing in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagamando. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore, sa hilom magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning lain usap nga higayon sa among pagtuon sa among pulong uban ni kami pinanggis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome everyone, atong mga subscribers, mga followers, fellow believers. Niya pa kita mga dupot sa atong tunanan nga giuluhan og doctrinal rationales. Okay. Kitang mga magtotoo gipahimangnuan og gitambagan, gihatagan sa mga ingnon ta kalamdagan sa atong pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Ug sa higayon nga dunay moabot nga mga ingnon ta mga katalagman, bisan ginagmay nga mga suliran, we should be grateful to God for everything that happens to our life. Ngano? Tungod kay ana atay gitawag og pertinent doctrines, ang mga spiritual assets nga atong magamit to be able to deal and handle any situation in life, whether in prosperity or in adversity. So, gikinahanglan nga kita magmatngon gyud kanunay niing butanga, because that's how to be an invisible hero, how to be a winner believer. Unya, kay nahimo naman tang winner believer, kay nakakabot man ta, nakatungtong naman ta sa sa spiritual maturity, then that's the time that we glorify God in our body. Now, okay, ato na kung hinumduman katong 7 categories of categorical problems, na balik na punta niini ha. Ang naguna niini, distraction from self and others, pagkalinga. Nalinga ta tungod sa atong kaugalingon, tungod sa atong pag-arugante, tungod usab sa ubang mga tao sa atong palibot. Ikaduha, ang kahadlok
ug uban pang emosyonal nga mga suliran, emotional problems. Ikatulo, ang pagsalikway. Gisalikway ka ba sa imong mga higala? Gisalikway ka ba sa imong mga hinigugma? Yang ikaupat mao ang pagkamatay o kamatayon, death or dying. Ikalima, timing. Ikaunong, promises versus integrity. And number 7, old signature and fragmentation of trends. Now, balik lagutan niya itong pagsalikway, subject of rejection. Here is a point of doctrine. Sa diha nga kita mahimong subject of rejection, rejectee kita, we should thank God for being rejected. Iba ka nga no? Tungkol, by being rejected, it could be a reminder to us to use the God emphasis doctrine, not the man emphasis thing. Nakasabot ka? Ayaw gamita ang man emphasis thing. It should be God emphasis doctrine. Sa laing pagkasulti, gikinahanglang magapasalamat ta sa Dios every time nga moatubang kitag suliran o mga pagsulay, not because of the problems. Dili kay magpasalamat ta sa Dios sa mga suliran, kundi magpasalamat ta sa Dios for the Bible doctrine resident now in our soul. Tungod kay that's what we can use sa pag-atubang, pagsulbad, pagharong sa mga suliran o mga pagsulay sa kinabuhi. Mao nga ang pangutana mo kani, is God's word now real to me? Pangutana imong kaugalingon. Tinuod na ba yun ang pulong sa Dios sa akong kinabuhi? Kay sa diha nga kini nahimo na yung tinuod sa atong kinabuhi, we can now say that God is real to us. Gusto? Now, palihong kabre sa imong Biblia diha sa Salmo Kapitulo 27, versikulo 10. Kini nagkanayon sa in English. Though my loved ones reject me, the Lord will never reject me. Na. Kinahanglang hinumduman yun nato kanunay ang God's 10 problem-solving devices. Ayaw na nagkalimti. So, every time we face rejection in life, gamiton yun nato ang pertinent Bible doctrine. Putting this rejection in the hands of God. Atong itonol ngadto sa Dios. Lord, this is your fight. This is your battle. Sama sa gisulti ni David. Samtang siya nakigharong kang Gulayat. Mingon dahil sa David, the battle is the Lord's. Mao na. Sa diha nga ikaw gisalikway, ibutang na sa mga kamot sa Dios. And that's how to be a winner believer. You see? Ang forward line of troops or flat line of troops come forward to face the problems with the use of God's 10 problem-solving devices. Nahimo na ning second nature sa imong kinabuhi. Ingon nga magtotoo, ha? Now, so, of course, tingali na yung bang mga dili magtotoo mo yung di tagagamit niya na. Sorry, dili ni mo magamit. Kaya man kay ingnon ta, wan kay capacity, wan kay katakos. Dili magsilbi ni mo na kung ikaw dili pa magtotoo. Kinigisangkap sa Dios sa kaniadtong wapang tanan. In eternity past, gisangkap na ni sa Dios alang sa mga magtotoo. Kining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. So, balikan na itong rejection. God uses rejection so He can surprise us. Meaning, pakuratan ta niya. You see, at that moment,
ang Diyos is going to look at us if we are going to use His 10 problem-solving devices. You see? Obserbahan ka. And this time, you will either fail or be victorious in your spiritual life. Sabot? Kaya bini mo, would we thank God for any suffering in life? We're not actually thanking God for His suffering, but for the promises, the Bible doctrine that God provided us to be able to handle any suffering in life. Na, I hope nasabtan mo na. Gamita ang pertinent doctrinal rationale every time you face suffering in life. Gamita. Muna nga itong gihatag kanang emphasia dakong gibog aton. Base sa atong title sa atong subject gitunan, doctrinal rationale. You see? Remember, our goal as believers is to attain the area of spiritual adulthood. Now, of course, that's tantamount to what? Reaching spiritual maturity. Nga diin mo na kadangang nga di na kanay katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Nasabdan ba mo ng capacity for life? Na nakikatakos sa pagkinabuhi. Bisan po unsang matang sa pagkinabuhi, nakikatakos. How to handle them. Kung mao ka na ang gimalmal gyud ni Apostol Pablo ngadto sa mga kasimbahanan nitong iyang panahon. Kay mao man na. Mao kini ang tawag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Mao na atong tumong sa atong kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. No, timan ni nga atong kinabuhi Kristiyano dili ni duwa-duwa. It's a serious matter. God is dead serious to His Word. That's why we, as His children, we have to be serious in studying His Word. Aron kita mahimo gayod nga takos nga mga anak niya. And then, makahimaya kita kaniya to the maximum. Now, ito si Piso 3:11. Okay. Unsa gisulti diha? God has provided us all the provisions in the heavenly places while we are here in this world. Kung malikon sa Binisaya na ni, ang Dios nagasangkap kanato sa tanang mga kasangkapan in the heavenly places, gikan sa kalangitan, samtang aniya pagitan ni kalibutan na. Kalibutan nga ginumala sa kaaway sa Diyos nga si Satanas. So you have to evaluate yourself. Kung ang pulong sa Diyos you are using now, ipinusis doctrine ba na? Nga na-metabolize na galing na bagyo. Dili itong gnosis doctrine. Kaya academic knowledge na lagi na. Why spiritual validity? Why epikto? Sabot ka? Now niya itong mga bago nga nagpaminaw karon, kining gnosis doctrine, G-N-O-S-I-S, kini academic knowledge ra. Magtuon ba ka sa pulong sa Diyos niya? Imong masabdan, imong nakatunan, okay? Yung nagkasabot man ko, okay naman na. Magsabdan na ako. Apan mo man mo tuohi. You see? Di magkagatuo nga tinuod ng imong nakatunan. So, dili ma-metabolize. Magaling. Huwag ka na, dili ni mo na magamit sa imong Kristoong kinabuhi. Epikto lagi. It has no value or no validity sa imong spiritual life. Apan kun kini imong tuuhan, muna. Tuon, katon, unya, tuo. Imong tuuhan kanang imong nakatunan. Mudawat ka niya na may kung daw ato ni tinuod ni gikan kini sa Dios. Diha ang Espiritu Santo mohimo niya nga tinuod klaro tataw tinaw aron may imong magamit na sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Mao na nay epignosis doctrine. Ang spelling ko niya na murag epignosis.
epignosis. Epinosis, labaw pa. Above doctrine, above kanang gnosis doctrine. Now, okay. I hope nasabta di mo na. Naon sa may mong tawag sa katao nga dali rang dali lang mahiubos. Hindi may tawag ni mo sa Binisaya, di ba pikon? Ang uban ni kay mutawag man og sibuyason. I don't know budawat ka ba yan. Pikon or sibuyason. Murabag sibuyas. Now, sa diya nga ikaw gisalikway o ikaw mo react sa ilang pagsalikway nimo, bantay. Bantay yun. Watch out now sa 8 stages of reversionism. Disod na, masod ka sa laang niya na. Now, okay. Diya tamo kanang parking gamay diha. Di pa tamo human. Karon mo ta sa pag-isgot og timing. Timing. Ang timing is also a problem in life. Basta? Timing nga eh. Binisaya ba na? Now, ang timing sa Diyos higpit. God's timing is perfect. Kanunay naman din natong balik-balik. By the way, kung bahin na ganing mga suliran sa kinabuhi, ang mga solusyon ni ining maong mga suliran gibasihan on the status of our mental attitude. For a believer, ang Diyos nagasangkap kaniya sa iyang napulo ka mga paagis pagsulbad ng mga suliran to use in facing problems in life. Always remember, all of life is problem solving. Musta? Yes. Tanan. A spiritual believer is a problem solver. Samtang ang carnal believer is a problem manufacturer in life. Sabtag yun na. Now, when it comes to problem of rejection, kung ikaw gisalikway, you should readily evaluate yourself. Diha. What is the status of my spiritual life? Tino agad. I mean, tino to kanang ipaklaro yun. Evaluate yourself. Apan do not react. Instead, just respond to the rejection pinagi siya mo paggamit sa metabolized Bible doctrine. Okay? Ayaw kalimot lagi niya atong slogan sa atong ministry. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply the Word of God in your life. Unya ayaw kalimot niya itong grace orientation. Unsa man yung grace orientation? To be humble. To be teachable. Diba? Prinsipyo man na. Only those who are grace-oriented or humble are teachable. Ang mga arrogante, dili matudluan. Now, don't forget the principle also. The way up is the way down. Now, pangutan na imong kaugalingon karon. Ang pulong sa Dios tinuod na bagyod kanako? Is Bible doctrine real to me now? Is the Lord Jesus Christ real to me now? If I ask you, are you truly occupied with Christ now? Are you now living your life in the light of eternity? Do you now live as if today is your last? Murag karon na yun ang katapusan sa mong kinabuhi. Do you now trust in the Lord with all your heart? And you do not lean on your own understanding? And in all your ways do you acknowledge Him? And He shall direct your paths. Proverbs 3:5-6. Tuon. Once you are able to answer in the positive, nining mga pangutana
sa unahan. You are now in the stage of spiritual maturity and you are now starting to glorify God. Sabtag na. You are now living the life beyond gnosis. You are now an invisible hero. Now, okay, diniusa ito mo parking ato padayon ni ugma yung sipyat sa sumpay ni ini. Okay? Magampo ta. Amahan na mong langit noon. Salamat sa dugang kasayuran sa imong kamatuoran nga mong gitunan ini adlaw. Salamat o Diyos sa imong pagmatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining grasya nga mong gipahimuslan. Grasyang buhi pag kami ni among lawas, grasya nga imo kami patinawan sa imong kamaturan, grasya kini nga among pagkinabuhi, ubos sa imong hustisya, sa imong gugma, imong pagkamatarong, nga mao ang nagagiya kanamo sa among Kristohanong pagkinabuhi. Ug wala na lain. Salamat o Dios. Lamdagi kami kanunay, iiway kami sa mga kabilinggan, sa among pagbuwag-buwag, dada kami pagbalik din ugma aron kami makapadayon sa among espirituhanong pagbuylo sa among kinabuhi, ubos sa imong grasya. Salamat ng among Bible study, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.